For today's pala guys, nahurot og kamatay ang atong mga binuhing manok. Ambot ba nga nung nangamatay ning mga manuka ni? Sayang kay nga to ang pag atiman nga nangamatay ni sila. Nahurot yun guys ang mga mungaan or bayi na to nga mga manok. Kung inyo ang makitaan ang duha ka mungaan nato nangamatay, dayon na isa ka gamay, isa ka piso namatay pud og apil. Ambot siguro ning mga manuka ni nakakaon siguro naghilo mo ning nangamatay kay wala man pod kasakit ni, wala pod kipang sipon. Siguro na joy nagbinuang aning ato ang mga manok nganong nangamatay ni. Kay kining mga manuka kung magiskutag sakit dili man ni madali-dali kamatay bisan pag siponon or sa klase nga sakit, pero karon nangamatay jud. So mao na lang ning nabilin guys kaning sa kurungan. Atoan ni silang pangkurungon kay kung dili nato ni kurungon ugma manglaag ni basig makakaon na pog hilo or unsa kahay gigamit nga gipang binuangan ning ato ang manok nganong nangamatay. So sayang kayo guys ato ang mga binuhi, ato ang ginaatiman or ginapakaon nato ning ato ang mga manok, pero sa dali-dali lang nangamatay jud. So mao ning isa ka bayi og ang isa guys dagko or baunta kayo ning mga manuka pero nangamatay man, sayang kayo. Og mao ni ang isa ka piso. Sayang kayo guys ang ato ang binuhi nga mga manok. Pila na to ka months nga ginapakaon, pila ka months ato ginaatiman, dayon ato ang ginagastuan og pagkaon, pero nangamatay lang. Nahimong useless tanan ang ato ang pagpakaon sa ato ang mga manok. Karon nga months mga guys, dili man tig sakit og mga manok, dili pod ting ulan nga sipunon. O kining mga manuka guys wala po nagipang sipon. Basta ang timailahan guys sa manok guys nga kanang for example kining mga manuka tamailahan jud ani nga mga matay ni sila kana jung naajoy naay nagbinuang or nakakaon og hilo. Kay kung kining mga manuka guys wala ni nakakaon og hilo or walay nagbinuang, dapat dili ni sila magdungan og kamatay tanan. Og karon guys magkalot ta kay atoan ning ipanglubong kining atong mga manok nga nangamatay. Atoan ning ilubong karong gabi una aron dili ni sila manimaho, aron walay silingan nga maporhisyo kung manimaho ni. So maong atoan ning ilubong og karong gabi una aron dili sila manimaho. So atoan ni silang tungan iusa og lubong guys. Mao ning nagkalot tag dako-dako aron maigo sila tulo. So sayang kayo ato ang mga manok guys nangamatay. Sayang ato ang ginapakaon ani, pero ingon ana man jud mga matay man jud sila. So ato ang tabunan kay aron malubong na sila. So sayang kayo. God bless sa paglantaw.